Straight to the Daghan point. kay ta mahigala mga police reports ato ning isgutan mahigala pero unyang taon na lang unya doon atay mga issues sa mga tagag pagtagad sa dili pa usab ato sa i-check mahigala kay ni ay nangawat usa ka karton nga burger sa Jollibee na sikop ato paminawon ang report uban usab ni Radyoman Paul Lauro. Paul, DYHP. Tatak. RMN Report. Radyoman Attorney Rupil, dulan 6,000 pesos ang kantidad nining pagkaon o mga burgers sud sa usa ka karton sud sa Jollibee diya sa may Colony Mall sa may Dan Colon, Barangay Santo Niño na ni siya nga nasakop nga barangay. Apan nasigpatan siya sa gwardiya sa Jollibee nga inisud ni siya ang tuorang gwardiya nga mukaon lang kay buntag man ni mga pasado ni alas sa 8 gapos buntag isud ni mga suspect unya gipunit dritso kining usa ka karton nga diha na mga gipang order sa lain nilang customer unya giyan ni gipasan ug pagpasan na verify ni sa gwardiya nga dili siya maoya nag-order ini hinungdan nga gidakop kining mga suspect nga atong giilang nga si Mark Minil 34 anyos, taga Purok Size, Sitio San Miguel, Barangay Apas, ng atong dakbayan sa Sugbo. Ang atong kapulisan may diti na karon niya diya sa Waterfront Police Station o kasuhan siya kasong pagpangawat. Paul, gamay lang Paul no? At yes Paul, gamay lang ha ato ning tagag pagtagad karon kining sa pangawat og kuan. Ako sang hatagag pagtagad sa tandugang report nga mo nakuha kagahapon labot atong nahitabo nga bangga sa may Naga. Una na sa nato ning burger kay may na lang nga mahitungos kaon eh. Nangawat og burger usa ka karton sikop, ang nangawat og mali-malitang kwarta wa masikop.